Ah, daghan na sa langgam diri ah, naniba na sad sila kay hapon na. Ah, ayan oh. Sayo kayo ang langgam na hapon. Oh, na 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 na. Sugod na sila. Daghan na. Kaya nga na nilang gama, ang itumon. Ha? Ah, abot ako kadungog. Gani gani, uy. Nindot kay tanawon, pero grabe siyang iti lagi sa ubos ng tricycle kaya parte nga impas nila ng oh, impas nila ng atop lagi, daghan na kayo. Tanawon, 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 daghan lang gamo. Nindot kay tanawon. Ay, diyan na ni diri ang mga idol sa kuan. Sa Barangay Ilihan, sakop sa Tabogon. Sa daghan kay langgam idol. Klaro man. Na. Pero gana kayo. Kita na lang lang kita rin. Tao niya. Kaya, kulagang kay tumuno. Unsa? Itong walang ba? Ah. Hindi ko na maklaro. Klaro man. Oh, daghan kayong galansiyang. Oo. Dapat dito sunahan nilang si Baon. Ha? Ito tikas, daghan kayo. Ganito. Aw, galansiyang, galansiyang pangalan eh. Ah, tanawa, nagkagayo. Kaya nasa doon, nasa ubos. Ah, dagol ni sila. May brown o may itom, itom may daghan kayo. Ito, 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 ito. Gana noon. Ito lang ganda sa ubos, ito, ito. Good, good, good. Ano lang gama? Ala, tara po. Grabe na, naghana na kayo. Oo. Gana tayo langgam. Hindi nga tayo nirog to tanawa. Nadiri sa ubos. Sana po, nagkaabot-abot na sila. Tunan. Ha? Ay, pag kong nangabot. Malukop din na siya ron. Puro na nilanggam ron. Dito nga, brown, oh. Ito nga. Puro na nilanggam din niya ron. Kasi maniba na na sila. Gutom na sila. Manihapon na. Wala di ah. Duol kayo. Duol kayo. Duol kayo langgama. Langgam gamay ba? Oh? Asa to? Nawa, nawa. Duol kayo. Nawa man. Pero babaw may daghan. Ito. Okay. Hapon na, kay hapon na, uli na ta.